Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tawo nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tawo ug sa kusog sa tawo. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tawo nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig, mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka ug magsigi siyag pamunga. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Karon, sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipilakan ninyo nga ang mga patay dili banhawon. Ug kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo ani ara niining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tawo. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tawo nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kung ang mga tawo magdumot ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo ug mag-ingon nga kamo mga daotan tungod sa anak sa tawo. Paglipay kamo kung kini mahitabo ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya kanunay gutomon. Alaot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdayeg kaninyo ang tanang mga tawo, kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga propeta.